Hi mga guys, kumusta? Mga mari, mga pari, mga parente. Dali sa mo. Hapit sa mo kadali. Sabay sa ko ninyo. Ha? Kay magmukbang ta og mangga. Mangga nga kuan ko nun kaning karabaw. Ambot og tinuod ba? Bailahan man ni ron. Ha? Ha? Oh, yan na. Agoy, ahaka. Ingog karabaw. Baka man ligi. Aw, iste. Kuan man ni, mangga Cebu. Kay aslo man di ay. Perting ati kagi hila ra ko ato di ay kuan ba namligya ani. Kay ang karabaw balbangaan pre ani oh, dili baya na kaning kuan, di baya na aslom. Tabang-tabang lang siya. Pero lami, humot. Kani kay sa man nga mangga man ni nga Cebu. Perting aslom kay ug di na kalburuhon, di man na mo tamis. Di man na mahinog. Yate. Gilang ka ato lang yapon ning kaunon bahalag kuan. Wa pag suka. Dag daw tay suka to gamay kay para sawsaw nato sa suka no. Bahalag. Bahala kaning aslom. Bahala ka aslom. Mati di man punta ganahan ani mukaon ani inig panihapon ani ba. Gagangilo naman ang ipon. Ala lamon Guwan taon ang kwan. Kaslom. Yuti aning manggaha ingog kabaw. Lamon Hala bira. Karabaw pag ilungtaan ni pwede ning lamia. Na. Di ta makabuylo yun. Paita. May gani kay gamay ra gyud akong gipalit bay. Tuba na lay kuwang gyud ani. Na ituba ani piti ning lamia ba. Man tuba, wa man ti ipalit. Kanina lang atong kalingawan. Bila. Ngang ngang.